Mayong adlaw kanyong tanan mga ka-dear friends, and welcome sa to ang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. And of course, karong adlaw lahi na sad nga istorya nga ato ang tagaan kinabuhi diri sa to ang channel. And I'm sure daghan ang naghuwat ninyo. Again, sa mga nakasubscribe na, daghan kayong salamat sa pagsuporta sa to ang YouTube channel. Sa mga bisita na to nga nagtanaw lang, nya wala pa makasubscribe, please click the subscribe button o ang notification button. Dako na kaya siya ikatabang nako. O sa mga nangita sa mga daan na itong istorya, inyo sa nang madungog sa katabi with Ate Gems. Unya i-like, i-follow, i-subscribe, and click the notification button also. And sa itong mga kaigsunan diha nga gusto mo pada silang kagwalingong istorya, pwede na ninyo isend sa papajoesuperb@gmail.com or i-check na lang ninyo itong video description below para makuha agad ninyo ang kompletong address. And also sa itong mga kaigsunan, hangyo lang nato nga kanang kusog kayo mo re-upload sa ito ang video, please sa mga subscribers na to o sa mga viewers na to, ari lang yuta maminaw sa itong official na YouTube channel. Remember nga grabe ang atong pag-exert og effort ani unya kuhaon lang sa uban og ibuhat nilang content sa kaugalingon nilang YouTube channel. So again, kung doon mo yung makita ingana, palihog lang i-comment ninyo nga please ayan na mo panguha taon og mga content sa mga content creator nga naghago sad og di lang kay hago lang no, ni gastos sa taparaana. So again, hangyo lang nato na sa itong mga kaigsunan nga salamat sa inyong pagpatronize, pero pananghid lang mo sunod kung ginahan gud mo. Okay? So dito maglangay og atong paminaw ng istorya nato diri sa itong YouTube channel sa Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Ang atong istorya karong adlaw pinada sa tuang igsuon nga si Rina, nga naguluhan og ang damgo ko nga makasalta. Kung sa may unod sa mong istorya atong paminahon, siguro naay makapamilyar sa iyang istorya, naay nakadungog na. Pero naba nato ang pag-judge. Una siguro ta nga muhukom sa katao, ato sigurong tan-awon ang iyahang kahimtang, paminahon ang iyahang istorya, both side. Dear Papa Joe, tawagan lang ko sa pangan nga Rina, 25 years old, who currently working here in Saudi Arabia. Sa di na ko ipadayon pa ang akong pagsaysay sa akong istorya, na ko ipaambit nga panultihon nga everyone deserves a second chance as long as you know yourself better and willing ka nga magbago even though you've been through a lot. Makakaplag ragyapon ka og tao nga mudawat nimo in God's perfect time. Kini ang istorya kabayan sa kaagi song kinabuhi nga mo'y rason nga naningkamot ug nanimpad ko sa laing nasod. Nataw ko sa bukid noon nga usa ka broken family. Na ako'y tulo ka mga igsuon nga puros lalaki ug ako ang ikatulo ug bugtong babae sa pamilya. Since elementary to high school, akong apuhan ug amahan ra ang nagatiman ug nagpa-eskwela nako. Akong apuhan adunay basakan ug mga tanom ug nga mga limonsito nga niyatong panahuna mao'y among source of income. Isuroy na mo ang limonsito sa merkado, dayon ang halin among ipalit og sudan. Kung sa pagkaon lang may problema, kay pinalitan magpagani ko gata sa akong apuhan sa una, pero ug maghisgot ta og love as in pagmahal gikan sa inahan, wa ko ana. Or shall I say, kuwang kayo kay nagdako ko nga why inahan. Normal ra sa bata nga magpangita sa iyahang inahan, pero ug maghisgot na gani kog mama, igo ra ko kasab-an sa akong lola. Mao nga muhilom na lang ko og magpato sa akong mga luha.
Tungod sa akong insecurities in life, nagdako ko nga way mama. Mao siguro ang hinungdan nga magiuwawon kay ko. Bisan pa og ipa-enroll na ko og high school so sa ka private school pero wa makuhai ang akong pagka manggiuwawon. To the point nga bisag kahiyon na ko sa classroom, mauwaw ko nga mutindog ug manangit sa teacher para mo gawas ug mangihi. Year 2017 nanimpad ko og Cebu. Kaya lagi, wa na ko nitiwas og senior high school. Kaya nga kung apuhan, tiguang na og daghan sa dugbay ron, moto nga ni desisyon ko nga manrabaho na lang sa Cebu. Tindera ko sa tindahan sa mong kauban sa church. Gaan ra akong trabaho kay maglimpyo-limpyo ra. Ginagmay, unya, tigload sa mga customers. Ang akong kalipay na ako kay gipaskwela ko ni Ate Chris. Ang tagiya sa tindahan. Gusto niya nga makatapos ko og senior high. Sumato na nga pa-enroll ko og night high school sa Punta Princesa, Labangon. Buwan nga Mayo kato diyang nakoy nakailang nga usa ka CI sa lending company nga atbang sa akong gitrabuan. Arang-arang og naong ang lalaki. Tason og Chinito. Nakabantay rin ko niya nga sige na siya anak sa tindahan. Adlaw gabi mamalit og kape ug magpa-load. Nadugay niyang pa-load, ako na lang gisave ang iyang number. Unya gitexan. Sumoto na himo na ko siyang textmate si Chinito guy. Nga itago lang nato sa pangan nga Dexter. Nadugay na mong text ni Dexter. Dihay laing guy nga niya to sa tindahan ug ningon ako nga, Miss, ayag tuoan imong textmate nimo. Unsa gani iyang gitug-an nimo nga pangan? Dito bagpugo nga Dexter. Ningon na lalaki nga gilad ra ka anoy. Dili Dexter ang panganan oy. Jomar. Wara gyud nako tagda among lalaki kay obviously nang daot ra sa among relasyon ni Dexter. Hinoon, wa pa sa mi level ni Dexter. Gawa sa textmate gyud mi nitong panahon na. Usa ka adlaw lang ni text si Dexter nako. Gawas diha Rina, manlaag ta. Nito bagpug ko nga asa man ta? Pangutana ko pa. Diha ra sa palibot gud. Tubag pa ni Dexter. Umato pa John, gawas ko sa balay sa akong amo nga wa mananghid. Diha si Dexter nagdala siyang motor ug iya day kong gidaog gipasakay. Kini laging taga bukid ta ilarunon siguro kaayo kay nadala ra gyud ko niya sa iyang mga sulti. Sunod-sunuran ako ni Dexter hangtod nga naabot mi sa usa ka boarding house. Gikulbaan na kay ko unsay buhaton niya nako. Nganong gidala ko niya sa iyang boarding house. Mubalik na ko sa tindahan Dexter uy. Matod ko pa niya. Unya ra gud ari sakta. Tubag pa niya. Nanood mi siyang kwarto ang kamilang duha. O dito nisugod na siyang romansa nako. Ako pod, nabaw ko panagang kay di pag ko gusto o kay hat na kaayo si Dexter. Murag gutom nga hayop nga gustong mulapa sa preskong karne Papa Joe. Ayaw lang Dexter, uy kay di pa ko andam man ang butanga. Matod ko pa niya. Kung di ka masugot sa kung gusto, di kay ulis inyo Kahadlok ang isulting gibati niya na ako nitong tungora. Nagbaso ko nga nung nikuyog ko kang Dexter. Gusto ko nga mudagan palayo dito pero wa na ko katultol kung asa nga akong gipuy-an. Unya, nisibat rabiya ko sa akong amo. 17 years old pa lang ko niya to sa wada man niya itong gabiuna nakuha ni Dexter ang ako ang virginity Papa Joe. Pagkaman sa gibuhat ni Dexter nako, iyan akong giuli sa tindahan ug nagsige na diay pangita ang mama ni Ate Chris nako. Kinuwa ko nuko. Wala si Ate Chris sa panghitabo, Papa Joe, pero diyang nakabalik siya, nahibaw na din niya ang tinuod. Siyempre wa malipay si Ate Chris. Iyaw ipapahawa sa tindahan mo nga naundang napugko sa akong pag-eskwela. Nisulti ko ni Dexter nga tungod sa mong gibuhat, ipapahawa ko ni Ate Chris. Pero instead nga naa siya solusyon sa akong problema, igor man siya nangutanan nako nga asa daw ko mapunta. Kiatod ko sa banan ni Ate Chris sa Mandawi unya gitagbo ko sa akong usa ka igsuon. Dayon pagkaugma, gihatod na po ko sa akong igsuon sa Lapu-Lapu sa balay sa akong mama. Naibala na di ay ang ilahang information sa akong mama. Nalipay kay ko, nabisan og napapahawa ako sa trabahoan og naundang sa akong pag-eskwela, natuman ang akong damgo nga makauban og puyo ang akong inahan. Minyo na di ay og lalaki nga akong inahan og nagpuyo sila diha sa Lapu-Lapu.
Pag naput o pag-abot na ko sa ilaha, mabdo si mama og mga nakay. Wala madugay, nagbati si mama og gidala sa Vicente Soto Medical Center. Og dito niya gipanganak ang akong manghod nga kaluha. Ang akong stepfather mo ay nasa sud sa ward ni mama og tungod kay usara ang allowed nga watcher, di ako gipakatug sa gawas sa may lobby. Nagapin lang taon ko og karton. Niadtong panahon na nabalaka na pug ko kaayo. Sa akong kahimtang kay wa na ko gidugo. Nalipay yung dako pagkakita na kong pula nga meaning gidugo ko pero gamay ra og nawa ra pud dayon. Wa ko idea nitong tungura nga unsa ang estado. Nahinawat lang ko nga mao na to ang akong menstruation period. Ug dili ko buntis, Papa John. Na-discharge na ang mama sa ospital ug nakauli na mi sa amo sa Lapu-Lapu. Pagtanaw ko pa sa akong cellphone, di ako nadawat nga text nga nag-ingon nga ayon na mi hilabti. Naanay ka live-in si Dexter. After pila ka adlaw nga wa mo communicate si Dexter nako, nakadawat kog text message nga nagsulti nga naa siya ka live-in. Dili klaro ang information pero wa na pud ko'y pakialam. Kaysa tinuod man, di mo ko ganahan ni Dexter gyud. Wa ko'y gugman niya. In fact, nagdumot ko niya kay nahug nga iyaha kong gi-rape or gipanamastamasan kay wa ko nisugot niya tong gabi una. Pero iya ra kong gipugos. Iya kong gipahimuslan ang ako ang pagkabatanon. Helpless o inosente gikan sa probinsya. Ang akong gibuhat, akong gidelete ang text ni Dexter o niya gidelete pud na ako yung number sa phone book. Wa man po ko'y social media niya. No, wa gyud tanang contact nako niya. Gusto lang ko nga maka-move on sa akong sayop. Sayop nga tao nga maoy akong nahatagan sa ako ang lawas. Pasalamat ko nga wa ko nabuntis. Pila ka adlaw ni labay, nag-message nako ang akong classmate sa among bukid nga tawgo lang nato sa pangan nga si Ran. Kini si Ran, daan na yun ni akong kaila gamay pa ko. Gwapon si Ran. Mo'y akong high school crush sa una. Actually, nanguyab siya na ako sa una pero wa na ko sugta kay lagi bata pa kay ko. Hangtod nga nilarga na lang siya og Manila, unya nahimo siyang usa ka gym instructor dito. Nireply ko kang Ran og istorya mi og nagkumustahanay. Hangtod nga nabalik ang among closeness og wa na dugay nanguyab siya nako og ako po siyang gisugot. Kay lagi dugay na nako siyang crush. Nagkauyab gimi si Ran pagsugod sa buwan nga July. Okay ang among long distance relationship kay very sweet kaayo si Ran. Very caring and of course loving. In love kay ko ni Ran og si Ran pud in love kayo nako. Makita man pud sa among mga convo nga sweet kaayo siya. Tagdugay mi maghuman ko mag-chat ug maabtan pa mi og kadlawon. Bali way pagkapuol ang among giistoryahan. Halos wala ko'y tugtog matagabi kay sige ra mi chat ni Ran mao nga sa adlaw ko matug. Tibok adlaw ko matug unya ini kahapon makamata ko. Muadto din ko sa among atbang kilid sa Gaisano Mactan. Kay naamay na maligya og hilaw nga kapayas ug mangga. Mamalit ko ug akong kaunon. Ituslob nako sa aslom kaayo nga suka. Maka-feel ko og satisfaction every time makakaon ko anang nga makauna, Papa Joe. Usahay badlungon ko sa kong mama kay sige kon kog kaog aslom. Mangluspad ko nuko. Usa ka adlaw na nakuratan na lang ko sa pangutanan ni mama. Rina, regular ba gyapon ni mong dugo? Oo ma, gidugo man ko pero hinay ra. Tubag ko pa da pa makakay sa tinod lang, wa na jud ko gidugo. So kada tong last month nga gidugo ko gamay murag spotting unya, nawa ra pud dayon. Samtang si Ran padayon gyapon sa among relasyon ug nisamot pa siya kabuutan kay iya naman kong padad-an og kwarta. Nakapalit na og cellphone nga Cherry Mobile. Gikan siyang ipadaan nako. Halos kada buwan magpadaan siya kwarta nako si Ran. Og tungod nini, giaway ko sa iyang igsuon kay ngano kuno nga hatagan ko kwarta ni Ran. Unya ilang mama og siya wala hatagi. Gitawagan gyud nako ang igsuon ni Ran para awayon og kasab-an nganong nidaw o gitawagan ko sa igsuon ni Ran para awayon og kasab-an nganong nidawat ko sa kwarta ni Ran. O tungod kay di ko kamaw mo baws og tubag-tubag, igo ra ko nihilak. Nilabay ang 2 ka buwan, di ako ilay nabantayan nga kausaban sa akong lawas.
Nidako ang akong kuto-kuto, unya na ay maglihok sa akong tiyan. Dito ko nakarealize nga, mabdos gyud ko, Papa Joe. Wag yapon ko niangkon nga mabdos ko. Magsulob na hugdag ko nga sinina para di mahalata ang akong tiyan. Dayon ko maglingkod ko sa mga amo magbutang ko og throw pillow sa akong tiyan haron masapungan. Ang akong mama o stepfather nakabantay na. Ilang gipangutana. Buros ka no? Pero todo deny gyapon ko. Maburos day nga wa mo ko'y uyab. Sa paglabay sa mga pila ka adlaw, nahadlok na kay ko nga mahibaw-an lang nga mabdos ko. Dili ko maligo kaya nga mong gipuy-an squatter man. Unya ang banyo kay kumon. Bali og maligo ko ana sa gawas bisan pag magsinina ko o bisan pa magsinina mi mga ligo. Pero og mabasa gani akong lawas, mulak ra man gyud ang akong tiyan. Ano ang buhaton, magpaabot ko nga way tao or wa na man labas sa tubigan, usap ako magdali-dali og kaligo. Dahil kausa nga tungod sa pagdali-dali na kog bubo sa tubig, na slide na hinuon ko og naundak ang akong batang. Pero gibaliwala ra pud to nako. Way bisag usa ka tawo nga akong sultian nga mabdos ko. Bisan pa nga akong uyab nga siran kun din padayon gihapon ang among relasyon. Wa nako sulti. Bisag kaybaw ko nga angay unta siya nga makaybaw sa akong kahimtang. Di ay untay time nga katug-ano nako sa tinuod kang ran. Pero di na madayon o di madayon kay mahadlok medyo ko nga masuko siya nako unya iya kong buhagan. Di ko gusto nga mawa si Ran diri ka nako kay dako kay nga akong gugma niya, Papa Joe. Wagi ko kahibaw unsay kahimtang sa akong gibuntis. Wa po ko kahibaw og kanus akong mga anak. Usa ka adlaw niadto ako'y nagdala sa akong mga mangod sa health center kay schedule nga magpa-immunize. Pagsud ako sa health center, gingnan ko sa midwife nga, ikaw ma, magpa-prenatal ka? Hindi man ko mabdos, patay malisya pa nga akong tubag. Gipangatawanan gyud nako ang akong pagpamakak bisan maklaro na gyud nga labi na sa mga tawo nga eksperto sama sa midwife. Ang akong inahan nagduda na gyud og taman. Iya gyud kong paangkunon nga mabdos ko pero mobalibad gyud ko nga dili. Niabot ang Valentine's Day. Gisurprise ko ni Ran ug mga regalo ug gikonsabon niya kung maigsuon sa gawas nga maoy iyang gisugo pagpapalit og flowers, cake ug teddy bear. Ingon ana ka sweet si Ran. Mao nga kadabuhat niyang maayo ingon kadako pud ang akong kabalaka ug kahadlok ug konsensya ug uban pa ngadto niya. Gubot na kaya nga akong gibati. Wa ako masayod unsaon ako pagtug-an sa tinuod sa akong uyab. Mo nga nagunahon ako, Papa Joe, nga buwagan na lang si Ran. Nangita ko timing kung unsaon pagbuwag si Ran. Wa na ko sultihi sa rason nga mabdos ko. Basta ako lang siyang giingnan nga di na ko makikomunicate niya. Pagkaibaw sa kong mama nga gibuwagan ako si Ran, pwede niyang sukua kay siyempre nakauyon siya kang Ran. Ako lang kunong gisayangan. Nisod ko sa kwarto nga porting hilak og siradaan na kompultahan sa kwarto kay na ako'y giplano nga buhaton. Nagdaan ako kutsilyo. Kay plano nako. Duslako nako ang akong tiyan. Puslan man nga mahibaw-an ni Ran, mas maayo pa nga wa nako aning kalibutan. Gitiyo na kong kutsilyo sa kong tiyan kay buo na yun ang akong nauna nga tapuso na yun ako tanan. Pero lang nga naglagubo ang pultahan sa akong kwarto. Si Mama ang gustong musuod. Moto nga akong giablihan si Mama o nagstorya na imi. Nangayisag sorry na ako o ako po nangayisag sorry niya. Okay namin ni Mama, pero wag yapong kumsulti niya sa tinuod na akong kahimtang. February 21, sa gabi na tingako nga nung sakit kay nga akong puson o sige nagbalik-balik ko sa CR. Wa ako kasabot sa akong gibati nga murag gustong mo pagawas og hugaw pero naanak ko dito dili raman. Nagligid-ligid na ko sa kwarto kay di na gyud ako makaya ang kasakit. Hangtod nga nisud si Mama og akong nakita nga nagpingit sa kasakit. Naon sa kaoy, pangutana pa ni Mama. Sakit akong tiyan, ma. Gidisminuri ako. Tubag ko pa. Warapot si Mama. Kay busy biya kayo pag-atiman sa kumang manghod nga kaluha. Giyantos na akong kasakit nga way kabutangan na hangtod ni abot na lang ang alas 11 sa gabi. Ang among CR kay layo para ba kayo. Naa sa tumoy og siyog balik-balik magdakog tubig. Di na maihap ang akong gawas og sud sa CR
Dayon balik na pud sa mua hangtod nga nag-alas 12 na sa tungang gabi. Naglisod na kog lakaw ug nagdugo-dugo na gyud nga nagsud sa CR. Dito gibati na kog lami na kay iyotong. Mao nga nilingkod ko sa CR ug nigunit sa kahoy sa bungbong ug niutong. Di na ko ma-describe ang kasakit sa kuntiyan. Lami kayong isyagit pero di pwede nga magsaba-saba ko. Hilom na ko ng pingit. O sa diyang gibati o gibati na ko nga lami na yung kayo iutong niutong ko o pinakakusog o pinakataas, Papa Joe. Mao na lay ako nabantayan nga nigawas ang bata sa akong puwerta o niritso sa inidoro. Nangurog ko o daling gipunit ang bata. Huwa ko masayod o sa sunod na kong buhaton. Natulala ko na tanaw sa bata nga diha sa akong kakamot. Huwa ko muhilak, huwa ko emosyon. Padayon lang ko sa pagsapnay sa bata. Unya, nilingkod ug balik sa inidoro. Pero natinga ko kay ang puso sa bata na pamay murag unod nga taas kayo nga murag pisi nga nag-connect pa sa ako ang kinatao. Gibiraan ako kato murag pisi ug nga nag-connect sa puso sa bata sa akong kinatao ug na-feel good na ako nga kautungon na sab ko. Mo nga niutong na pug ko ug didto na ay nigawas. Mao dito ang gitawag nila og inunlan. Wano kibaw say sakto kung say sayop niya itong mga panahon na. Di patig babaw kahadlok og sa rason nga di ko musultik kang mama sa tinuod kay di mi close og bag-o rami nagkita. Tinuod nga siya nga akong inahan pero para nako murag estranghero ra gyapon siya sa akong kinabuhi. Naghugas ko sa akong kinatao og gibanlasan og tubig ang sahog nga nagadugo. Unya pagkahuman murag nawa ko sa akong mayong paminsar. Gipunit na ko ang bata ug gihug na ko sa gamay nga bangag sa sahog. Sa ilawom niini mao ang mga basura. Lapos ni siya sa dagat. Nga kumutaob ang dagat, musaka pud ang tubig ug maanod ra pud kung unsa may naa sa ilawom. Nadunggan pa nako ang hinay kay nga hilak sa bata dito sa ilawom. Pero wa na ko magpakabana. Nilakaw ko ug nibalik sa mong balay. Nakitaan ko ni mama nang nangutanan nako nga dugay gyud mo nakabalik. Sakit ang tiyan mo Dengay kay mga dugo ng gawa sa ako ang nag-apul-apul. Tubag ko pa. Nigamay lagi na imong tiyan. Pangutana pa niya nako. Tungod siguro ni sa dugo nga nigawas ma. Tubag ko pa. Gipapaway ko ni mama og tungod sa ako ang kaluya nakatugra ko og pagkaugma February 22 dugay kay ko nakamata. Hapit nating paniudto pagmata nako. Nihilak ang mangod nga kaluha mao nga akong gikugos og gisayaw-sayaw ang duha. Ingon ana kalig-o nga akong lawas nitong panahon na Papa Joe. Nga bag-o ra ko ng anak pero bangon dayon nga murag wala ra. Mga insakto alaun na sa hapon diyang kalit nga doon ako'y nadunggan nga mga kasaba sa mong gawas. Na ako no'y tiyanak nga naghilak. Siyagit pa sa mga tao sa gawas o gidali og tanaw sa mga tao ang ilawom og dito ilang nakitaan ibabaw sa mga basura ang bata nga nagkupot pa sa iyahang inunlan. Gikuha nila ang bata og gitabang. Gidali nilang dala sa center para i-save ang kinabuhi niini. Di ko makatuo nga gikan sa kong papanganak gabi nga alas 12 sa tungang gabi na-rescue siya alauna sa hapon pagkaugma. Murag gibubuan og sagol ininit tubig ug ice water ang akong lawas, nagsagol ang kahadlok ug kabalaka. Ang akong mama ni dali-dali og adto sa gilabayan sa bata kay mutanaw siya, pero wa na siya makaabot kay gidala na siya sa health center. Pero naay picture sa bata kay gipicturan man di ay sa usa ka namo ka boardmate. Nitanaw si mama sa picture unya pagkahuman ni balik sa akong kwarto og nihilak. Pero wa na mi nagkaistoryahan ay kay niabot ang among landlord ug niingon nga pagawason ang tanang dalaga nga nagabang sa iyahang kwarto. Nanggawas ang tanang mga dalaga nga mo'y namuyo dito except nako, Papa Joe. Wa yun ko ni gawas, Papa Joe. Nakasabot dayon ang landlord ug si mama. Nibalik si mama sa kwarto ug naghilak ug nangutanan nako. Imuha tong anak, Rina? Ayaw nagpamakak na ako kay ang naong sa bata liwat kayo nimo. Ang kuna in taon today, maluoy ka sa bata. Matod pa sa akong mama nga naghilak, samtang nagluhod sa akong atubangan. Walay po nga nanggawas sa akong baba.
Sige ra kog hilak. Wa ko'y gisulti sa akong mama. Wa ko'y tao nga gipang-istoryahan. Wa ko nilakaw. Wa ko niya to sa center. Diha ra jud ko sa boarding house. Gasigi og hilak. Ako nadunggan nila nga gidala na sa ospital ang bata og nakakaon na kuno og hugaw. Pero wa pa gihapon ko mulakaw. Diha ra ko sa amua. Hangtod niabot ang alas 4 sa hapon, mao gihapon nga adlaw diha niabot sa moang barangay. Ang barangay kapitan sa Paho. Nga karon mayor na sa Lapu-Lapu. Well, sa pagbasa na ko day, congressman na siya. Si Barangay Captain Jonard Ahong Chan. Kapitan pa man siya niya to Papa Joe. Niya tong higayuna. Nagsugod na siya interview si Ahong Chan nako. Maayo kay siya nga nakikistorya nako ug wa ko niya kasabi. Daghan siya mga pangutana pero ako mubo ra kay kog tubag. Limited gihapon ang ako mga information nga gihatag. Asam na ang papa sa bata day. Ginangka nga itong pangitaon. Pangutana pa ni Ahong Chan Papa Joe. Pero nausab ra po yung nahuna kay base sa akong gitug-an niya, wala gihapoy maayong paingnan ug base mo samot pa ka komplikado ang maong sitwasyon. Dili lang to pangitaon ang amahan sa mong baby. Mo focus na lang ta sa mong anak. Okay rin na. Padayon pa ni Ahong Chan Papa Joe. Nitong panahon na natulala ko. Murag wa ko sa nahuna pero sige agas ang akong mga luha. Mao'y mo nga gipadad-an kog tao ni Mayor Ahong Chan nga expert sa counseling para ipa-counsel ko ko Papa Joe. So wa pa ko mulakaw o sa wa pa din mulakaw si Mayor Ahong Chan nangutana na po siya og kinsa kuno'y pangan sa mga lalaki ang amahan sa akong anak. Pero nitubag ko nga nangalias ra gyud na lalaki sa pangan nga Dexter. Wa po ko kay numdum sa iyang apelyido. Gihilom ra unta to nila ang pangitabo pero nabaniog ra gyapon. Nag-viral ang post sa Facebook o sa YouTube. Gibash nilagtaman ang inahan sa bata bisan wa sila kaila sa pangan kay wa mangyud gi-mention ang akong name. Ang akong inahan mo gi-interview sa Balitang Bisdak kay di pwede pakita ang itsura kay minor de edad pa ko. Pero ting sakita nga nabasahan na ako mga comments sa social media gikan sa mga bashers. Igo na lang na akong gidawat ang tanan. Sakit nga bashing kay tinuod man pud ang ilang gisulti diri kanako tanan. After 4 days, giadto na pud ko sa among kapitan nga si Ahong Chan. Og siya nagdala nako sa ospital kung diin na-admit ang akong anak. Nagkuyog mi si Kapitan Ahong ug pag-abot nako sa kwarto sa bata, akong nakit-an ang puwerte kadaghan nga mga gamit ug mga donasyon sa mga tao. Puting daghan ng diaper, lampin, mga sinina ug mga gatas, mineral water ug daghan pa kaayong nagpadala og sealed breast milk. Wala sa hunahuna nga gisudong nako ang naong sa bata. Gamay pa kayo unya napay mga samad-samad sa iyahang naong ug ilong. Gingnan ko sa nurses ug doktor nga padidihon kuno nako ang bata. Ako pod niadtong gayuna sunod-sunuran lang pod nila. Moto nga gibutang nila ang bata sa akong paa ug sila pa'y nagtudlo nako unsaon pagkugos ang bata. Nagsugod nagtuo ang akong mga luha. Labi nang diyang ni Dede na ang bata kanako nga gamay pa kaayo og baba. Murag gikumot ang akong dughan ug ma-feel nako ang baby nga murag nalipay nga nagako sa iyahang inahan. Samtang nagsudong ko sa akong anak way hunong ang akong paghilak. Kay dito pa nako na-realize ang dakong sayop nga akong nabuhat sa inosenteng bata nga maoy akong napahimungtan. Di na ko maihap kung kapilan ako niingon og sorry sa akong anak. Sorry gyud kaayo, sorry gyud kaayo. Murag 2 million times na siguro nga gibalik na ko pangayig sorry sa akong anak, Papa Joe. Nakapangutan ako sa akong kaglingon kung uwahin na ba ang tanan o nganong nabuhat ko kadto. Gihagkan nako ang aping sa akong anak og niingon nga sorry nga karon pa ko naka-realize unsa ti ka kamahal. B.
Tungod sa dakong balita nga niingon nga dili ko angay mubuhi sa akong anak. Dili ko deserving manginahan. Dili ko fit to be a mother sa akong baby. Napay mga grupo nga sa mga tao nga gusto nila nga ipalayo ko sa akong anak diri kanako kay lagi di ko angayan may mong inahan. Napoy daga nagpaabot nga gustong mo adapt sa akong baby. Ugusan nila ang architect nga wa na may lungi sa pagsunod-sunod kay gusto niyang adapon ang akong anak pero wa ko nisugot nga ipa-adapt ang bata. Gitabangan pod mi ni Kapitan Ahong nga madagyod ang bata sa among poder ug ako nga inahan mo ay magpadako niya kay naa ko no siya salig nako nga mahimo ko mayong inahan. Bisang nadala na nako ang akong baby sa mua nagyapoy gusto mo bawi kay kuno di mi angay mubuhi sa akong anak kay kaming pamilyaha way kapasidad nga muhatag og future sa bata kay lagi pobre man mi og kahimtang. Para muhunong sila ang akong mama ni contact sa akong pamilya sa Bukidnon sa akong lola ug papa kay gusto siya nga manghuwam og titulo sa yuta aron mapakita nga naami kapasidad nga mubuhi sa bata. Ug tuod man niadto nakaibaw na po dinuon ang akong pamilya sa Bukidnon. Nabulabog silang tanan. Pero nihatag raman po sila og kopya sa mga titulo namo sa kayutaan namo dito. Human niya to na okay na ang sitwasyon. Ug para di ko masakitan pagtaman sa mga bashing sa social media, wa na ko nag-online. Naglikay na ko sa cellphone ug gi-focus na ko tanan sa akong anak. Pero sa paglabay sa mga adlaw, di mawa sa kunahuna si Ran. Deserve niyang may tanan. Nagplano na ko nga sultian si Ran sa tanan-tanan yun Papa Joe. Mauto nga nag-online ko para lang nga mo contact ang Ran pero uwahin na po di ay. Kaya nisulti na siya nako nga sa usan ako kayaan ug iya na sad nga nahibawan. Nitry ko explain ni Ran pero sakit kaayo ang ako nadunggan. Bisan nung saon pa nimog explain rin na di ti ka mapasaylo ug di na puti ka madawat. Hadlok man di kay ka nga klase nga pagkababay, di na ko makibalik nimo kay maburos ka sa ato ang anak, imo ipanlabay ang bata. Wa man ta ko'y plano nga magbalik mi si Ran. Ang ako lang unta nga mapaybaon niya nga para makakuha-kuhaan ang akong sa nga akong gilukdo Papa Joe. Pero nasuko siya nako pag-ayo. Samtang akong inahan, ni-suggest nga magpalayo na lang ko magpalayo na lang gani mi sa lugar sa Lapu-Lapu. Gawa sa tabang ni Kapitan Ahong Chan, gitabangan pod mi sa mayor sa Lapu-Lapu nga si Ma'am Paz Radasan niyanto. Gihatagan ko niya cash assistance nga dako-dako gyud. Ug katong kantidara mo gigamit namo sa paglarga paingon sa kamotes. Kay taga Kamotes man ang pamilya sa ako ang stepfather. Nagbago pod mi og dala sa daghan kayo na o nagbaguod gyud mi og da sa mga daghan kayong hinabang nga gipanghatag sa ubang tao diri kanamo Papa Joe. Maghila ko magunahuna nga nung giuwan ko og grasya nga unta makasasa man ko. Kadako sa sayop nga gibuhat nako sa akong anak pero nakadawat mi og purting daghanang grasya. Siguro mahal pagyapon ko sa Ginoo. Posible di ay gihapon nga mahalon ka sa Ginoo bisan nakahimo ka og dakong sala. Kay gihatagan pa man ko niya og daghang blessings nga wa gyud nga nagpahimo na mo nga naglisod-lisod labi na sa mga gamit sa akong anak. Nagstay mi ni Baby Zoo ug 1 month sa Kamotes. Ug pagkahuman niya na nanangid ko nila ni mama nga mamauli na mi ni Baby Zoo sa Bukidnon sa lugar nga akong nadak-an. Ang name sa akong baby nga si Angelina Jolie. Dili ako ang naghatag sa iyang name kundi si Kapitan Ahong. Siya nagbuot kay sikat kuno kayong artista si Angelina Jolie. Ug napay laing rason. Ang A sa Angelina kay stands for Ahong. Unya ang J sa Jolie kay gikan sa pangalan niya nga Jonard. Abi na og Joe, magtunga mi. Pero ako na ang naghatag sa iyang angga nga Baby Zoo. 3 months old pa lang si baby ato, diyang nagbiyahe na mi, nga kami ng duha paingon sa Bukidnon.
Makinundo lang ko nga pagikan ako sa Bukidnon paingon sa Cebu nga usa ka inosente ug taga bukid, ignorante, batan-on ug way alamag sa kinabuhi. Pero pagbalik nako usa nako kay inahan. Inahan nga makasasala pero nag-usab og nagbag-o. Salamat anak, gihatagan ko nimog second chance. Isaad na ko nimo nga mahalunti ka og ipaglaban gyud hangtod sa kahangturan. Pasalig pa nako sa akong anak, Papa Joe. Paglabay sa 2 ka buwan namo sa Bukidnon, nakabalita ko nga naabot si Ran. Dali raman mukatag ang balita kay kababata man nako si Ran. Ni-chat si Ran nako nga magkita mi sa lungsod mo nga hopeful ko nga madawat ko niya ug mapasaylo. Pero pagkita namo atubangan sa usa ka pawn shop sa among lungsod, giinsulto ra ko ni Ran. Ang reason ko no nga gusto siya nga makikita nako para papangayoon kog sorry niya nga harap-harapan. Mao to nga naghila ko, Papa Joe, nangay kog pasaylo ni Ran. Human sa ko paghila ko pangay pasaylo kang Ran, iyan akong gibiyaan. Ug mao nagkato ang katapusan namong panagkita. Padayon ang panlabay sa adlaw na hurot na sad ang mga hinabang mo nga kinahanglan ako nga mangitag trabaho para mabuhi nako ang akong anak ug mahatagan nako siya og mayong ugma. Naitaw nga naka-refer nako og trabaho pero adto sa Davao sa usa ka resort ug nagtrabaho ko nga isip tig limpyo. Dili po distrikto, okay raman pod. Dalhon nako ang akong anak. Sumato Papa John nang larga na pod mi ni Baby Zoo paingon sa Davao. Nagtrabaho nako sa ka resort sa Davao. Dili pod sayo nang akong kahimtang kay luhag na kaayo ang akong anak. Kay nitubo naman siya. Manlimpyo ko samtang magbantay sa akong anak. Ang akong sweldo kay 2,000 pesos ra gyud. Kay free raman pod tanan, food and accommodation. Ang nagrecommend di ay sa akong trabaho sa Davao mao ang among slingan nga tawgon lang nako sa pangan nga si Gunggong. Kauban minduhan ni Gunggong sa trabaho sa resort ug kauban pod mi sa Pinoy-anan. Siya mo'y mutabang-tabang na ugbantay kang Baby Zoo kung mabisi nako sa trabaho. Siya pod ang muluto sa among pagkaon ug uban pa nga mga butang. Nagpakita siya kaayo sa ako ug sa akong anak ug pinangga sa kaniya ang akong anak. Muna yung mga qualities ni Gunggong nga mao'y hinungdan nga na-develop ko. Nanguyab siya nako ug ako po siyang gisugot para na ay father figure nga matawag si Baby Zoo. Formal nga gipamayan ko ni Gunggong kay lagi gusto niya nga iya kong pakaslan. Pero namatay ang akong papa ug nakahukumi nakahukumi si Gunggong nga mangundang na lang sa amin sa among trabaho para manguli sa among lugar sa Bukidnon. Sumato Papa John, nagtipon mi ni Gunggong kauban sa akong anak nga si Zoo. Pero wa madugay na usab ang batasan ni Gunggong. Kay palahubog man, grabe, kayo man nabako og sigarilyo. Nakatrabaho siya sa construction samtang ako nagtindera sa usa ka grocery store sa lungsod. Nahigayon nga kuhaon ko niya sa trabahoan nga hubog. Unya moangkas ko siyang motor nga wa pagyusuga. Mag-flashlight rami samtang mag-drive sa motor. Magsige na mig-away pero paday lang gihapon kay nabuntis naman ko sa amuag yung anak. Grabing pagsulay gyud Papa Joe pero giantos lang gyud nako. Wa man pugod pati niya. Unya wa man pud mi magutmi og labaw sa tanan pinangga niya si Zoo. Nga niya tong higayuna nag-eskwela na sa preschool. Year 2023 to 2024 nakasud ko isip barangay health worker sa among barangay. Every 3 months ang sweldo mao nga dinhi namin nagutman sa kong anak kay si Gunggong walay stable nga trabaho. Dito ko nakasaksi nga nagtuslob lumig asin sa kong mga anak. Porting luya. Mao putong higayuna ang hinungdan nga nakadesisyon na lang ko nga manimpad sa laing lugar. Gikaluyan ko sa Ginoo kay 2 months sukad ko sa akong pagpang-apply nakalarga dayon ko diri sa Middle East. Unya buutan pag yun ang akong amo. Bisan pa og nako'y reklamo kang Gunggong pero nagyapon ko'y gustong ipaabot niya nga mensahe. I'm sure nagtanaw siya karon. Gung, kung makadungog ka karon sa akong istorya, ako lang ipahibaw nimo nga mahal kay tika. Ug sa akong dream nga makasal unta ta. Nanabaho ko sa layo ug giantos ang tumang kamingaw para nato ug sa kaugmaon sa atong pamilya. Papa Joe, nga salamat sa pagbasa ug dinhi na lang ang tapuson nako ang taas na kong istorya. Sincerely yours, Rina.
Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.